Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi natong tanano. Kumusta? Ug karon natong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni Generica Bidad. Sa dili pa akong basahon ning naay pipila nga nagkomento. Si James Sabiro, Mansawan, Nueva Vista, Don Victoriano, Chongbian, Misamis Occidental, Mindanao. Hello guys and friends, good afternoon to you all. We are again present once again, even though the internet connection is a bit weak. I am still found way not to be late for the story, so I'm downloading it. Salamat kayo no sa pagpaminaw, James Aguero. Thank you kayo idol. Thank you kayo. Ug kang Daniel Habuan. Salamat sa pag-shout out idol. Shout out diha Daniel Habuan, thank you kayo idol sa pagpaminaw no. Shout out diha. Ug kang Mirialyn Corbera. Hi idol, salamat sa pag-upload sa sunod sa episode. I'm listening from Saudi Arabia. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw no. Mirialyn Cordero, amping diha Pilipino sa Saudi Arabia. Salamat kayo pagpaminaw no. Sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Amping mapirmi o shout out kini yung tanan. Palihog day ko og subscribe sa akong YouTube channel no para ma-notify ninyo kung nakoy bagong i-upload nga sugilanon. O karon di ta maglangan dia ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Nahisulat sa hangin. You're the eternal song inside my heart. Pagbantay ha, basin kung adunay sod nga bitin ng buldita. Ha? Pila nakakatuig nga wa na maabli he. Aun sa may kuhaon mo di ha? Kara ang kameraman nang. Tabangi ko sa papangita ini. Kara ang kamera, kanang para picture-picture. Oh, mao na. Kanang para mag-cook pictures ba? Mao na yung papangita na ko. Sige. Ablihin na ng budiga. Oh. Hala. Kinuo ko. Kadaghan pa din yung mga butang din eh. Santisima kadaghang karton din he. Unya, napay mga guba nga mga butang. Kinuo ko. Tabangi ko. Inday, naunsa ka? Ganong kalit ka mang kahilakon di ha? Daghan kayo ni mga butang nga. O kayo nun manangkod. O unya, unsa man, surrender ka na. Dili. Kinahanglan makita na to ang kamera. Nala, sige, larga. Ang kamera nga itong pangitaon, gamay ra na siya. Busa, posible nga naanaan ang mga karton sa kilid. Namuranin ron. Murag maabdamin yung dag usa ka buwan o na ini. Una pa makita ng atong pangitaon din, he? Sige nang, sugdan na itong mga karton sa pag-ukay. Pero, makisultiyon ako ni Sir Alejandro. Sir Alejandro? Helena, Niyanay mong pagkaon, sir, oh. unsa naman ang akong gisugo nimo? Amo nang naablihan ang bodega, sir. Pero, Unsay pero? daghan man kayo ning karton, sir. O niya, nangalata ng uban. Makit-an mo ra kini. Ha? Ang kamera, gisod siya ubag nga itong sling bag. Mao nga, mailhan dayon nimo kini. Ay, kaon-o na. Lakaw na, Helena. Ako na'y bahala sa akong kagulingon din eh. Buhata na ang akong gisubo nimo. Oh, sir. Mama. Naunsa naman sad ka? Nagkarakaran naman sad ka? Si Helena og si Manang. Tuwa sa luyo. Sa may bodega. Unsa? Nagunsa
unsa man sila dito? Wait lang. Basta, ilang gablihan ang bodega. Nga naman ka, ha? Dali, Shane. Atong susihon. Itong naslimbag nga itong pangitaon lang. Itong nga bag. Ay, hala no. Ato pa ka tumakit ano. Dili lang kita mo hunong na. Ato lagi ni makitaan. Ay, nganong karon pa man sab na ipapangitang si Alejandro iyang kamera in town, oy. Elena, Uy, anong dong. naman mo din sa badiga? Ay, May gipapangita si Sir Alejandro nga kamera. Kamera? Oh, og kinahanglan makitaan ang maong kamera Lando. Tabagos po pagit. ay, kana. Nindot man yun ang daghan tang mangita dong. Kay dali raman yun ang makitaan, basta daghan. Bag nga itom, no? Kana, dong. Ari na i-file din mga karton dong Lando. Kami tiko kay Selena. Oh, sige. Hoy! Ay, kahoy, Unsay kahoy? Ay, ikaw, kuan, nakurat sa kumain. Giunsa man ninyo mga butang di sa bodega, ha? Doon na mo'y gustong kawaton din hino. Wa mo gidangat, mangawat yon. Among gipangita ang kamera nga gigamit ni Sir Alejandro sa una, sa Batanon pa siya. No! Ayaw na ninyong pangitaa. Og nganong dili makamusugot? Ma'am Julia. Nganong dili makamusugot nga amo ning pangitaon, Ma'am Julia? Basta, ayaw na ninyong pangitaa ang maong kamera, Helena. Igo lang may gisugo ni Sir Alejandro nga pangitaon ni. Mauna, ang tingog sa amo gamhanan man na. Og ako, unsa man di ay ko manang? Amo-amo naman ka. Unsa ka manang? Magpasagpa ka, ha? Ayaw taon. Ayaw naghilabtis man na. Sa ako nang giingon, igo ra may gisugo nga pangitaon ng kamera. Busa amo ning pangitaon, og dili mi mo hunos pagpangita, kung dili ni mo makitaan. Sige, padayon ta. Panggawas mo! Gawas! Hala, may singgit ka, Ma'am Julia. Soko ka, ma'am. Animal! Nasuko ko! Gahi mong mga panggawas mo! Dili mi mo gawas. Ma'am Julia, ayaw nagpasikit si Selena. Ayaw maglaban na niya, Lando. Kahit na siya ko. Kung manulti mo na siya kinsa. Dataan ni Ruth. Nga nung misiga man ang imong mata, Helena. Ha, suko ka? Ha? Suko ka? Musukol ka na ako? Ayaw kalimot, ha? Nga asawa ko sa imong agawon. Sige. Padayon tas pagpangita sa kamera. Sige. Padayon ko na, padayon. Gawas ba? Gawas! Gawas! Anuway ka, Helena? Sukol ka na yun ay na ako, ha? Aray! Uy, nagako po! Mami! Ay, Selena! Uy, Ay! Aray! Uli na akong kamot lang dahil sakitan ko sa ba? Manoko lagyan mo na mong tanan, ha? Natakda na mo ni Helena, Lando! O ginamahadlok magkakamakita na mo ang kamera! Nahadlok ka nga makita ni Sir Alejandro ang naong ni Celes? Naibaho ko nga mahadlok kang makita ni Sir Alejandro ang kamera tungod kay naa rito ang naong ni Celes. Ang babae nga tinuod nga gimahal ni Sir Alejandro, di ba? Panuway ka, Helena! Nahibaho ko nga dili ikaw ang tinuod nga gimahal ni Sir Alejandro, Ma'am Julia. Si Celes nga suod mong higala ang mahal ni Sir Alejandro og dili ikaw! Hoy, Helena! Kabit lang ni Papa Alejandro kana si Celes! Dili siya kabit ni Sir Alejandro! Siya ang una o katapusang babae nga mahalo ni Sir Alejandro, nakasabot ka? Og dili ini mo mahimong babagan, Ma'am Julia, tungod kay ikaw mismo nahibaw kung unsa ka mahal ni Sir Alejandro sa Celes. Tungod kay suod mong higala si Celes. Mama! Nga nung nahibaw ka ini, ha? Helena! Si Sir Alejandro misulti na ko ini. Og si Sir Alejandro misugo na ako aron pangitao ng iyang kamera. Leche! Sorry, Ma'am Julia. Pero dili ni mo mapog nga nagtinuod nga pagmahal. Ay! Mama! Huwag ako! Wala, no. Abi na
malinaw na gayon kining balaya. Nganom day manang. Gubot sa una? Ay, oy, sobra kagubot. Nganong gubot man? Tungos ka maldita ng Ma'am Julia. Luoy in taon kaayo si Silis kay permi mang mabunugan sa inahan. Ngayon naman, manang. Na, bata pa nas Ma'am Julia, no? Baka ko na kay na. Ha? Pero, suot mo ko na silang higala si Celeste, diba? Mara silang suod. Pero ang tinuod, gihimo lang alalay ni Julia si Siles. Ang iyang buhatonon, no? Si Siles mao ipahuman nun. Nagsalig nga dako sa tanang katabang ang iyang inahan. Daan pagidin sa bata pang salbayas na si Ma'am Julia. Mulang. Manang, Lando, dili lang una ito maghiskot sa nangagi. At na ipadayo ng papangita sa kamera. Alejandro, unsa man kining imong gibuhat? Nga naman, Julia, ha? Unsa may akong gibuhat? Nga nagisultihan man nimo si Elena sa mga hitabo sa unang panahon. Abi ba na ako og nalimot ka na ni Celes? Pero nga nung gusto pa man nimong banhaon ang inyong kagahapon. Alejandro, tabag ako! Nahibaw ka gyud sa tinuod, Julia. Ug dili ka tingali ang ngayan nga mangutana ka pa. Hangtod ba niya karon, Alejandro? Si Celes magihapon ang babag sa akong gugma nimo. Ako na ang imong asawa. Og tiguang na kita. Angay lang nga gifocus nimo nako ang imong gugma. Julia, pasagdi na lang ko sa akong gibuhat. Nahibaw ko. Nalingaw ka na karon sa imong kinabuhi. Unsa ka ng imong gipanulti, Alejandro? Inotel na ko. Dili na ko makauban-uban nimo sa imong mga luling hayaw. Nagtuo ka? Nga maulang ka na ang akong gikinahanglan nimo? Ha, Alejandro? Wa na ko'y gamit sa imong kinabuhi, Julia. Busa, pasagdi na lang ko nga magdamgo. Nagdamgo ka pa nga mobalik pa din si Celes? Inilang yun ang ibutang sa imong huna-huna, Alejandro. Oras nga patumbo nimo inidapita si Celes. May daotang mahitabo na gyud niya. Timani ka na. Julia! Wa ko magtiaw, Alejandro. Kung may buhaton kang dautan kang silis, basulan mo kini, Julia. Alejandro. Dugay na kong nagbasol, Julia. Busa, wa na ko'y angay basulan pa sa umaabot. Pero way katungod ang imong nurse nga mahibaw sa nahitabo sa unang panahon. Bahin na mo ni Celes. Wa, Alejandro. Gawas na, Julia. Gusto na kong mapahuway. Alejandro, ikaw ang magbasol ini imong pagbanhaw sa sugilanon ninyo ni Celes inibaya. Ikaw! Pasaylo ako, Julia, pero dili ni mo mahimong patiyon ang akong gugma kang silis. Ay, hala, oy. Awa, mangyod tay kamerang nakitaan, oy. Pero dili ta mahimong muhunos pagpangita sa maong kameraman na. Na, importante gid kayo ng mga kamera ni Sir. Oh, tungod kay nahinumdum siyang nakuhaan niya galagway si Celes sa maong kamera. Kung mao na, usa ka sa malipay kung makita na ang maong kamera. O, Lando, busa kinahalang ato gini makitaan. Pastilan, wa na gyud ko magtuo nga mahinumduman pa si Silis ni Ening Baya. Unsa magit kasuod si Ma'am Julia o si Celes?
sa sinugdanan, suod yun kaayo sila. Apan sa diyang nadaga na sila. Mura naman og nangigi si Ma'am Julia kang Siles. Gwapa gitingali ka ng silis. Gwapa yun nga pagkabata. Gani, daghan ang manguyab niya kaniado. Labi na sa dihang high school na sila. Maila sa sinultihan ni Sir Alejandro nga, guwapa gid si Salas. Pasilan, misulti yun dahil si Sir Alejandro nimo. Bahin siyang gibati kang Siles, inday. O nang, si Salas ang tag-SA ang kasing-kasing hangtod karon. Oh, natural. Kay wa man sad say gugma sa unan niyang asawa, gibuya ra gusto sila. Paita sa banang gugmaha. Pait ang nahimong kinabuhing Siles din ioy. Nahibaw ko nga dako sa og gugma kang Sir Alejandro. Pero, unsa may mahimos o sa lang kakatabang. Gidaog-daog siya sa ginikanan ni Sir Alejandro. Labi na sa inahan ni Ini. Kaluoy ko din ang Salas. Makaluluoy yun ko ng pobre. Muna mahigog mas dato. Tempa, unsa man ni si Willis Carton Lando? Mura man nag-itom nga bag. Hala, ablihin ang karton lando. Ato na lang ko po ng karton. Hala! Bagyod! Bagyo na sa kamera, oh. Mamurag bagyod na. Bunluta, lando. Inaya lang, ayaw ko sa kagbunot. Uy, nakakita naman ko na sa una. Pero may manang dad-o ni Sir Alejandro. Sulunan man sa kamera, diba? Oh, sudlan lang yun sa kamera. Oh, tanaw, Helena. Maunag kikining atong gipangita. Unsa ka man ani mo? Dali mo. Ato na may isira pultahan sa budika. Nana, nangkawas na sila si Lando sa butika. Salamat sa iyong pagtabang na ko, ha. Kamu gina nakakita sa kamera. Oh, nakita na nila ilang gipangita. No, kinanglang mahibaw ni Ini si Mama. Ma? Mama? Oh, unsa naman siya? May napanitaan ka? Yes, Mama. Nakitaan yun nilang ilang gipangita. Ha? Kinsa may nagbitbit ini? Ha? Ang panuway nga nurse. Kinahalang ako na ni mahatag ni Sir Alejandro ang kamera. Hoy, Helena! Ano man sabi sila? Ang binangdaan mo, be. Ang binang... Wakay katungod nga mudaan na dito. Kang Alejandro. Sorry, Ma'am Julia. Pero dili ikaw napapangita ini. Bosa, ako ning ilahos ni Sir Alejandro. Ang bilagi na! Mamot sa ba? Ambe! Uy, ini! Dili man ikaw napapangita ng kamera. Ang bilagi na! Sorry, ma'am. Pero dili din ako ihatag ni mo. Kay dili ni imo. Ray! Animal ni babayana. Isog yun yung panuway da. Sa magay akong buhat, aron mawagtang kini sa among kinabuhi. Sir Alejandro? Oh, Helena, unsa naman? Sir, nakita na mo ang karaan nimong kamera. Mao ba ni? Oo, mauna. Salamat nga imo na ka nakitaan. Ambi. Ni Ari, sir, oh. Salamat. Salamat nga imo na kining nakitaan. Giputos manig maayo og plastic, sir. Helena, ni ining kamera ang mga larawan ni Silis. Saan man na, sir? Ato nang ipadevelop? Sige. Lakaw ka mo si Lando. Pangita ka mo og makapadibilop ni ining film sa kamera. Sige, sir. Kung madibilop na kini, dadaanin din eh. Oh, sir. Lakaw na, Helena. Oh, sir. Makalibog usahay ang lihok ining Helena. Lahi rin sa kumpara sa upang nurse nga nakatiman ni Sir Alejandro. Bisa mo naman noon ang akong gusto ni Helena. Pero, ubos hargit kayo ko niya. Igod na lang ko ina sa papangandoy ni Helena. Lando!
Lando. Oh, Helena? Unsa man? Hmm? Manglakaw ta. Oh, asa mo ta maglakaw? At ano ipadevelop ang nakuhang picture ining kamera. Oh, sige. Dili ka mahadlok ka mo kuyog na ako. Nga mahadlok man ko. Di ba, doon ay mga daotang tawa ng tinguha na ako. Naangin na gani ka. Helena, wa ko gikadlok kang tao. Ang ako lagi kabalakan mao ikaw. Busa, salamat ka. Magpauban ka na gyud nako sa imong mga lakaw. Mama! Mama! Aray! Hinaya ko, Shane. Kisakit ang akong batang. Panaway ni si Lena. Dili na gyud managana sa pagwakli nako. Nanglakaw biya sila sa Helena ug Lando. Ha? Asa man sila paingon? Nagdamat to bag nga ito nga ilang nakuhas bodega. Wa na. Magpa-develop na to sa suot sa maong kamera. Shane, kinahal maguba ang maong kamera. Panway. Mayo gani kay mo develop og karaan nga film kini mong studio. Maulig kay Lando. Oh, Helena, naunsa man ka? Nang luspad man kag maayo diha. Naunsa ka? Kuan lang. Nagkinamiram na ako makakita sa naong ni Celes. Oh, ha? Relax lang. Makikita ka na ng silis pila ka oras gikan karon. Abi nimo, Helena, karon pa ko makasugat og tawo nga sobra ka concern sa uban. Ha? Sobra kayo ka kung mabalakan na Sir Alejandro. Karon mura ka excited kayo nga makakita sa naong niya ng silis. Na-touch lang ko sa ilang love story ni Sir Alejandro ug ni ining Celes, Lando. Na-touch ka tungod kay wag yun sila magkadayon? Oo. Loay kay silang to, ha? Way kagawasan nilang gugma. Nagapos di sa sitwasyon sa gintang silang kahimtang. Sama na itong duha. Lando, Pasaylo lang ko. Pero ayaw ka bala ka. Nadawat na ako nga di gid may tabo nga mahimong kita. Kotob na lang ko sa pagpangandoy ni ini, Helena. Lando, mahimo ba dili lang una ta mag-iskot pahin natin to, ha? Nahibaw ko nga. Wa ko'y katungod nga maghiskot ini da nimo. Kay minyo ko. Unya, hardinero lang ko. Lando, sagi kaingon ko na. Ayaw ipaubos og maayong imong kaugalingon. Muna ang sakit ng kamatuoran, Helena. Laom kayo ang bungaw nga nag-uwang ka na tunduha. Ug imposible nga magkabuta ka. Husto na. Dili niya ang hustong dapit nga ato ng hisgutan. Sorry. Mama, kaya bang mahadlok man kang makitaan pag-usap ni Papa ang pictures ni Anang Celes? Dili lang ko ganahan. Sa una, pag yun na kontrabida sa akong kinabuhi kini si Celes. Tinuod ba nga amiga ni mo na si Celes sa una? Oh, sa mga bata pa kami. Suod may sama-sama nagsuon. Apan himo siyang kontrabida sa akong kinabuhi sa dihang hingpit naming dalaga. Diha una kasi, may tawagan ko. Paminawa kung manawag ang imong amahan. Kinahanglang tawagan dayon ako si Franco. Hello. Unsa naman ang imong mga tao? Wala tayo tao, Julia. Unsa? Sa buto ay pasabot. Ilayas sa si Bante. Milayas. Oh, dito ko sa ila. Pag-uli niya sa ospital, milakaw kayo o guwalaw balik. Nagdagbag. Punmaog ka na. Wala na ito masugo. Aron papason sa atong daan kining salbayas nga Helena. Wala. Magkunuhunan ng taglaing pagi, Julia. Pero kanita ko. Ano ba nga nawag ka man? Naa sa sentro karon sila si Helena ug Lando. May ipa-develop na pictures. O gusto unta na ako nga ipalabni kini. E kisa may pictures. Posible nga kang Celes kini. O dili ko gusto nga magpinir ni ini si Alejandro. Ngano bang mga bubho pa magkaatong wala ha, Julia? Nalugtaan to sa presuhan si Celes, Julia. Pero Franco,
Kung hadlok ko, kipapangita ni Alejandro si Siles. Og nahadlok ko nga makit-an niya kini. Nga naman, dako maginoy ka og gugma ng inutil mo ba na? Wala ko'y gugma niya, oy. Wala. Wala siya gamit na ako. Ang iyang katigayunan na lang ang akong gipangantoy. Kana, anak ka focus niya. O pasag nila siya nga mangita ni Silis. Sao naman lang kung magkita sila, ha? O niya, iyang bahinan sa iyang katigayunan si Siles, ha? Di na mahitabo, Julia. Nagtuo ko nga di na ito magkagawas si Silis. Gawas pa. Kung magkagawas mo siya, di na sa tumitabong mabalik yun eh. Lando, ayaw lang kayo ubos na ako, ha? Nagkasabot man ko nimo. Ayaw lang ka malaka. Mo focus lang ulit sa pag-atiman ni Sir Alejandro. Kinahalang mabantayan siya. Mayon tingali nga may bawa na siya sa binuhatan anang iyang sinaligan, si Sir Franco. Ha? Pero, magubot ko na ato si sultihan karon. Posible nga, iyaging sadyaan sa Sir Franco kung anong nanugo ni umihipos na ako. Unsang day mong plano? Mag-amping na lang ko. Nga dili na kumuduol na itong mga tawhan niya. Yan ang inyong picture nga ipalbilat, miss. Oh, Lando, na ano mga pictures? Makakita ka na gyud sa naong ni sila, Selena. Selena, yan na ang mga retrato. Lando. Oh. Tay palakot na sa maka. Ano kay lakon man ka? Kuan. Oh. Unsa man? Gusto ka nga ako ang mangita ni Siles ining diya sa mga retrato? Ako lang. Sige. Diya mga pictures. Ang mga lugar kining niya sa pictures. Oh. Niya si Siles. Lando. Lando, siya si Siles. Oh. Siya si Siles. Selena, siya ka nang naglingkod sa duyan? Oo. Siya ka na. Siles. Nakikita na agad ko ni Siles. Maon din iyang naong. Gwapa kayo sisikisulop ka pinuwakan ka sa nina. Ang malipayon ka ayos siyang nagpahiyom. Oh. Halina. Hila ka magdumayo. Pasag di lang ko lang to. Tayo lang kong tagta. Ha? Pero... Nalipay na kay Kong's katapusan. Nakakita agad ko niya. Mauni niyang naong. Mauni niya. Mauni niyang naong. Gusto ko nga ibutang siya og frame. Magpaprame tandaan ining iyang picture sa duyan. Miss, boss. Magpaprame ining picture, boss, paligog. Okay. Hey. Nakakita na gid ko sa naong ni mama. Gwapa makita kayo ka. Salamat kay Doong nga nakakita na gid ko sa naong sa akong inahan. Salamat. Salamat ka gihatag din mo na akong gipangantoy. Nga makakita gid ko sa naong sa tinuod kong mama. Hain naman ka kini si Helena. Mama? O sabay kasigaw mo og lantaw diha sa gawas. Ang animal nga nurse. Unsa man? Ato siyang pugnoon dayon? Paghuat. Ma, dili mahimo nga magpadaog taog nurse lang. Nahibaw ko. Pero, lahi ni sa ubang nurse si Helena. Musukol ni. Busa, dili siya maayong atubangon sa pag-away.
kinahanglang buko-bukohon ning salbahis. Kako si Umayo ni Helena ang frame sa picture ni Silas. Masag mahadlo kung mawa ni niya. Helena, ibutang na sa paper bag ang frame. Basta bilang una ko nga ako ni Jackson lang daw. Oh, ikaw good? O saan ang picture ni Celeste? Kinahanglang ang pingan ni. Imo na ihatag ni Sir Alejandro ang frame ni mga picture ni Silas? Dili. Oh, unsa man na nimo? Ako nang ibutang siyang kwarto. Kang kinsang kwarto? Kang Celeste. Ang ikatulong kwarto? Oh, kwarto kay ni Celeste. Busa, angay lang nga ato dito ang iyang picture. Sa bongbong. Jane, pamati. May assignment kong ihatag nimo. Unsa ka na, Mama? Susiha kung hain na karon si Celeste. Unsa? Like to. Ma, maraglisod man ni imong gihatag nga assignment nako. Nganong lisod man? Hatagan mo di kag kwarta. Kana noon. Patabang sa imong mga barkada. Og, samasab na ko siya mahimong pangitaon. Pangitaa si Celestina magbang sa tanang prisuhan o suok sa Pilipinas. Okay, Ma. Kinahanglan kita ang una makakita kang Celeste. Mama, lisod na sakit sila sa Helena Oklando. Inyo na gyung gipa-develop ang picture sa karaang kamera? Ma'am Julia, mahangyo lang ko, ma'am. Ayaw na lang pangaway. Igo raming nagsunod sa sugo ni Sir Alejandro. Sip-sip kang dako. Pakita ko sa mga retrato, be. Ay, doon na lang tanaw sa kwarto ni Sir Alejandro, ma'am. War ganing animal? Ma'am, ayaw na lang pangaway. Otro ka Lando. Tuan hinon ka laban sa rebuilding, Helena. Hoy, Lando. Aron ta ka ngayang madapit na mo. Aron maumintuhan ang imong sweldo. Okay na nakaw ako sweldo. Magidawat, Ma'am Shin. Excuse na ninyong duha. Mga sumusukol na gid ni mga katabang na to. Panuway. Naamaday siyang wheelchair si Sir Alejandro. Nagatubang sa bintana. Sir Alejandro? Niya na ang picture ni Celeste. Hain. Niya na. Oh. Guwapa kayo siya, no? Sir Alejandro? Pasaylo ako, Silis. Pasaylo ako. O ako magtuo ngayon inig kamahal ni Sir Alejandro nga akong inahan. Laong kinigya pagbalik para ni Mama. Kaanugon, gawa ka na sa akong kinabuhi. Nganong wa man ko'y baruganan sa unang panahon. Nganong ako man kang gipasagdan nga mawa na ko. Buang ko, Silis. Wa ko'y kasing-kasing. Sir Alejandro, Sir, ayaw na palapi. Masakit ni ay ang imong bation. Kung mahayan mo ang mga butang, nga wa mo mahimo sa unang panahon. Sulina.
Masakit huna-hunaon. Kung doon na kay wa buhata, nga mo'y makaingon sa imong kagulanan karon. Wa ko'y laing mabasol kung nganong nalayo na ko sa Silis. Gawas sa akong kahaguka. Haguka kong baruganan sa unang panahon. Nahitabuan ang tanan, sir. Wa na tayo mahimo pa. Helena, dan ako sa luyo sa bahay. Gina, dan ako sa gibitayan kanhi sa duyan, Silis. Ha? Nahibaw ko nga giguba ni Silis ang duyan. Gusto lang kong makakita sa maong dapit. Sige, sir. Ma? Mama? Oh, Shane, unsa naman? Imo nang nasubay kung hain na karon si Silas. Ako rin yung kipasubay sa akong mga kabarkada, ma. Mag-report ako ni mo kung unsay kibuhat karon ni Helena, maong miduol ko. Nga naman, unsa may ang gibuhat? Tuas sila sa luyo si Papa, ma. Duol sa duyan nga atong kiguba. Unsa? Ha, nayabag naman yun ang amahan ni mo, Shane. Magsiki man yun siya handom sa iyang kabit. Magkalagot naman ang amahan na maoy, pero kaba. May suklan. Kalma lang. Dili si Papa Alejandro nimo ang atong kaaway karon. Kana si Helena ang atong kaaway, Shane. Pusa, kinahanglang maunhan nato siya pagkakita kang Celestina magbang. Yes, mama. Ako na'y bahalaan. Kaluoy sa duyan. Gibuak gini ni nila. Mao na lang gipahungawan sa ilang pangigi ni Silas, sir. Oh, Sa doyan na din mo gikuhaan ng picture sa Silas, sir, no? oh. Nahinumdum ko ining higayon. Ha? Birthday ning asawa ni Silis. Wa po ko makasa niya ni adtong panahon. Sadyang ako siyang gikuhaan og picture sa duyan. Migawas ko dinhi kay. Samo kaayo ang akong mga barkada sa suod. Ug nakita ko siya naglingkod sa duyan. Nigunit ko sa akong kamera ni adtong higayuna. Mao nga ako siyang gikuhaan og picture. Mao ba, sir? Nahimuot kong nagtanaw niya nga mapahiyumon kaayo nga naglingkod sa duyan nga akong gipahimo alang niya. Oh. Nakita ko ang iyang katahom ni adtong higayuna. Gigupahan ka ni Silas? Oh. Daan akong nakakita sa iyang katahom. Sukad pa sa mga bata pa kami. Nakakita na ko niya. Pero ako siyang gibaliwa. Kay anak lang siya og katabang. Mao ba, sir? Unya, kalit siyang wa na mo anhi. Sa sunod kong pagkakita niya, daga na siya. Ulitaw na sab ko.
O unsa, sir? Lahi na ang akong gibati para niya. Nahibaw ko nga sa ilawom sa akong kasing-kasing, nakagusto ko ni Silis. Mao ba, sir? Pero, kanunay kong gipahinumduman sa akong inahan, nga ang mga katabang alang lang sa mga katabang. Ug nga si Vilma ang angay kong pangasawon. Mao nga, gipugos ko ang akong kaugalingon sa pagtutok kang Vilma. Gipugos ko ang akong kaugalingon sa pagmahal ni Vilma. Apan sa ilawom sa akong kasing-kasing, si Siles ang akong gusto. Usa ka gabi ni ana, nipauli ko nga nakainom ko. Ug nakita ko si Siles nga may abli sa gate. Mao na kinakisuot ni Mama sa iyong diary. Sa uling gabi isang pag-start din sa bahay. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Gusto kong mugakos niya. Gusto kong musulti niya bahin sa kong gibating kaguol. Pero, nahibaw ko nga maggubot kung ako kining buhaton. Sir Alejandro. Sukad ka ni Ando. Dili na siya mawa sa kong huna-huna. Bisan sa diyang nakasal ko ni Vilma, si Silis paghihapon ang akong huna-huna. Malipay dito si Silas. Kung mahibaw siya tinuod nga sod sa mong kasing-kasing, Sir Alejandro. Julia, yan mo sa bahay. Da, gisapot ko sa bahay. Sa mandili lang ko ni mo pasudlon. Nangisapot pa ka sa inyo, ha? O kinsa man ang dili sa puton, Franco. Nga nakit-an gyud ang kamera ni Alejandro. Og nakapadevelop na sila sa picture ni Siles. Kung anong masok ko, masab ka. Pasag din ang panali mo. Kana dili magkumasok ko? Nga suod naman kaayo si Alejandro o ang iyang nurse. Pasag din sila. Kana ang dili na ko mahimo. Doon na gyud laing plano si Helena sa iyang pagsip-sip kang Alejandro. Yeah? So, may plano ka ron? Gisugo na nako si Shane ini. Pero, mausab ni ang akong isugo nimo. Usa ba na? Pangitaa si Siles. Usa? Pangitaon ako sa Siles. Oo, pangutana. Kinahalan kita ang unang makakita ni Siles. Pero asa magkaanak ko sa pangitaon? Bisag asang impirno, ha? Kinahalan masiguro nako nga kita ang unang makahibaw sa iyang nahimutangan karon. O kung makita na siya, kinahalan mahipos siya. Hipuson? Oo. Andam kong mubayad bisag pila, Franco. Basta mahanaw lang sa hingpit si Siles. Ma, niya na imong picture sa imong kwarto. Gwapa man di kayo ka, Maseles. Maode ay nga love kay ka ni Sir Alejandro. Kana, anak ka diha, ha? Aron ining ablis pultahan, ikaw dayon ang makita. Imo ning kwarto, ma, diba? Bisag unsaon, kontrabida gyud sa akong kinabuhi si Siles.
bisan kung dugay na siyang nawa. Pero sa amok gihapon siya sa amok kinabuhi ni Alejandro. Ikaw ba? Anong mangigi pa man ka? Kita naman. Ambot ba? Wa ko makasabot. Wala ko'y gugma ni Alejandro. Pero maglagot gihapon ko kung doon na siya laing babae nga gahinan sa iyang pagtagat. Julia, i-focus lang din ako yung pananaw, okay? Ayaw na sa imong inutil naman. Kinahanglan makuha ko gyud ang atensyon ni Alejandro. Tungkad dili ko musugot nga dunay laing bahinan si Alejandro sa iyang katigayunan. Ano, kada noon. Murag wala like naman. Total, wa pa makapahimo siyang last will and testament si Alejandro. Kaming duha lang si Shane ang angay nga magpahimo sa iyang katigayunan, Franco. Ako di ay, wala kay kwenta. Oh, apil ka. Pero, unaha sa pagpangita si Celes. Ako ni Hamduman, nga gibalhin siya sa Cebu. Oh, kung mauna, adto sa Cebu nga prisuhan siya pangitaa. May kinabuhi na kining imong kwarto nga naan ang imong picture sa bongbong, ma. Nalipay na ko masalas. Nga nakakita na gid ko sa imong naong. Kay bawo ka, ma. Wa ko magtuo nga. Ingon ka din ni anak kagwapas matanon ka pa. Nindot unta ko na. Makadungog pa kas kisulti ni Sir Alejandro. Nga mahal ka niya masalas. Oh. Manaring? Kumusta ka naman, dear? Ma? Nakakita na gid ko sa tagways tinuod kong inahan sa bata noon pa siya. Manaring gwapa kayo siya, ma. Liwat ka sa imong inahan, Helena. Ha? Mao ka nang ako nakita sa imong naong. Liwat ka ni Celes. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Nahisulat sa hangin. Palihog ko og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.